RMN Production Center. Mudalit kaninyo Nining Subilanon. Hilom na anak. Ili. Tulog wala di imong nanay. Laylay so sa kamapinanggaong inahan. Kadtot yenda bakal papay ili tulog anay. Bisag unsay mahita po, dili kabiyaan ni nanay, anak. Pasakitan ko ni mo, Mila. Mauni angay ni mo. Dugo. Dugo. Anak ko, dili ka biyaan ni nanay. Laylay. Nabati ko sa ang Laylay. Haid ka rin magikan. Ayaw. Ayaw! Ang laylay ni Mila. Ang laylay sa sakinahan, makapahinanok sa iyang anak. Apan kung may babati kang laylay sa tungang gabi, mahinanok ka kaha. Ang laylay ni Mila. Tagsulat Marites Parba Albures. Direktor June Caraca Pujanes. Spener Joel Bense. Recording Editor Randy Tayad. Soundman Aldwin Nacurda. Dalit sa RMN Drama. O karon sa sumpay ni Bagotang Sugilanon, ang laylay ni Mila. Kahugot niya nakagakos ni Felipe. Mura pagmahadlok ng matakak. Tuan, nakagawas na sila sa among nataraan. Miliko na sila paingon sa wanga bahin. Unsa ka na? Tasa, ingon og sa may nagsakay sa atubangan sa motor nga gidahan ni Felipe. Dili ko maklaro gikan dinis ako nahimutangan kun si kinsa ang maong angkas kay layo-layo na kinigikan dinhin ako. Pero maklaro ko nga babae ang sakay ni Inis at tubangan. Dili ba nga si Adel naman katong iyang backride kaganina? May para niya sa dayong gawas na sa koral. Apan, wa man sa ko makabantay nga mihunong si Felipe.
Ayaw lang kayo simuhot ang akong buko-buko, ma'am. Kay gikan na pa ko nga nagpasingot. Maikog tani mo. Oh, no. Don't. Kaya, ganahan kay ko si mong baho. Lalaki ka ayo. Lami kayong gaksin o gugot kaayo sa mga. Agoy, ma'am. Ma'am. Ay, lagwa ang akong kamot nga gibalikos na ko si mong hawak. Good. Okay, nalagay ko si mong baho. You smell so manly. Ayaw pa. Ma'am. Ma'am, wa man ako kuha ang imong kamot. Imong ibuwag si mong hawak ang akong kamot, oh. Ay, dili ko. Bahala ka. Mugakusti ko ni magmaayo. Bisa dun saong pa ni mo upugos na kuha nga akong kamot di kasi mong hawak. Dili di ko mamuhi. Bahala ka di, ha? Lagi na kukuha ang imong kamot, ma'am. Tanawa, liliya gani. Kung asa mahimutang ang akong duha ka kamot. Di ba naras manibila? Ha? Ay ba? Awa. Karoon na ano sa Manibela, pero ganina, you are trying to get my hands off. Like, ouch! Felipe! Ay! Aray! Adil? Ang ako mga tudlo, imong gipagtag-satag sa buka. Ouch! Unsa? Wa man. Okay. Fine. Sige na. Dili na ko magakos nimo kung di ka ganahan. Ayun lang og baliin ang ako mga tudlo. Unsa? Adil, mutuo ka man sa dili. Wa man ako buhata ang imong gingon. Dili sa may mabuhat ako sa ingon ana nga kitang duwar may sakay nimong motor, ha? Not unless may sakay ka diha sa imong atubangan. Ubuy, itswa, di ba? Adil. Kabrutal ko di mo mudag balibad. Babae paghihapon ko, ha? Namdumi na. Hey! Nga na may hunong ta. Dili ko ganahan nga mapasanginlan ko. Laban ang kontra kaya nako ang butang-butangan ko. What? Kung gibuhatin nimo, aron lang nga mutagad ko. Ingnon ti ka, ma'am. Dili mo kini makuha sa ingon ini nga paagi. Kay dili na ko batasan ang pupasakit og tao. Pero gilubag manggod nimo ang ako mga tudlo. Wa ko kana buhata, ma'am. Pwes kinsa. Kisa may buhat sa ingon. Nga kita raman duha ang sakay ni ining imong motor. And I am telling you, dili ko maghimo-himo lang og istorya. Tanaw ra gid akong kamot. See? Puwa kaayo. Oh my gosh. Felipe. Look at my hand. My gosh. Adil? Sinita mo, Eddie. My hand. Ang akong kamot. Paso. Puro makinis sa kamot na nikupot nimo ang paso. Oh my God! What's happening? Ngano napasok ko, Felipe? Unsay imong gibuhat sa akong kamot? Ha? Kadugay pa ni mo nakaable. Ma'am, salamat. Kinabot ka na. Ngano? Nangita ba na ako si Stanley? Adil, di na ko magdugay. Ay, no. Kadiyat lang, Felipe. Ayaw na pagbiya. Adil. Hoy, ikaw. Lakaw na. Biyayo namin si Felipe din, he. May panagsultihan o namin makadiyon. Ma'am, pero sila si... Matod ko, biyayo namin din, he. Dili ka ba makasabot? Sige, ma'am. Bahala ka magbiyahay. May isulti ka? Yes. Ako na ba sa imong basulon sa nahitabo sa imong kamot? Abi ba na akong nagkasinabot na taganina? Imposible nga ako ang magbuhat ni Ana diyan nimo. Wa ko'y kapasidad aron magbuhat ni Ana kay nag-drive ko. I know. Kung mao, unsay imong isulti? I think I know kung si Kinsa ang nagbuhat ni inina ko. Kinsa? Kita lang duha ang sakay sa motor. Ang imong asawa.
Unsay kalabutan ni Mila sa nahitabo sa pagkapaso sa imong kamot? Unsay kalabutan sa namatay kong asawa? I thought illusion ko lang katong tanan. Katong tanan ako nakita dito sa inyong gipuy-an. Nakumbinser ko na unta ang akong kagaling kaganina nga. Hunang-huna ko lang katong tanan kung na-experience dito sa inyo. But humanin na itabo karon nga pagkapasa sa akong kamot samtang nagakus ko nimo. I am now convinced nga ang imong asawa ang nagbuhat ni ini. She's jealous. Adil, kung sigurong gipanultin mo, may mo ba? Ayaw hugaw-hugawi ang pangalan sa akong asawa? Patay na siya. How do you explain kininahitabo karon ako sa akong kamot, ha, Felipe? Kung dili ikaw ang nagbuhat ni ini, so kinsa? Adil, katong tanan akong gisulti nimo kaganina dito sa inyo, tinuod ka to. She's jealous. Bisan patay na siya, dili siya gusto nga may laing babae nga mo paduol nimo. Unsa? Hey, where's everybody? Was si Stanley si Elawak? Inguman si Tita Nemfa? Hain sila? Ay, mama, bitaw, tanay bot. Naku, gisulti ni mo ganina, ma'am. Sa imong pagkabuhat. Unya kay, ingon man ka, pabiyaon ko ni mo. Nga di ay murag, suod man tayo mo ni Don Felipe. Dugan lagi mo kaila. Dili ka sa timan tayo, no? Ay, dili, bitaw kayo man tayo, ma'am. Nakabantay lamang gayad. Suod lagi kayo mo, ma'am. Wa kanay labot. Tubagay na ang akong pangutana kung hain na sila sa... no, never mind. I don't care kung hain na sila paingon. Mas lamig maayo gani hinuon kung dili pa sila mauli. Mas magmalinawon pa ko. Siyalan, kalit mo lang katawa. Wala pa gani kung makatubag sa iyong pangutanan ako. Biya naman. And by the way, Ay, ayaw kong disturbuhan sa taas, ha? Dili ka lang sa silong. Don't you dare go upstairs. Luwas na lang kung kalit nga maabot sila si Stanley o kanyang apuhan. Daga na din ko sa taas upahibaw ako. Nagkasabot? pero Iman, ang akong gitugo ni mo. Marigibang kong ina. Saong kung ka na pabalo nga. Moabot na sila senyora. Nga imposible man ang mahitabo. Mauli ka to sila karon. Naparehas man to sila duha nga mga injured. Ini lang gani. Kay may saot nga mi anhe og may nakatabang nilang duha ka ganina. Kaya ko. La. Ano day tuod? Nga sige ko kapriso oy. Primero, sa banyo. Ikaduha sa ako kwarto. Unya, pagawas na ako, manli ako naantay ng mga tao nga. Mitabang nila ni senyora, mitabang ng senyora pagdala sa ospital. Ilan na, mikani, kaya makamao mo drive ang usa nila. Kaya wala na bagi mo tungas tunyo ay, ang usa ka driver senyora ay. Kinsaon, saan man di ay sa pagtunga, nga napakan man di ay ko nagbiten, dito sa kasagbutan, matudpas, nagbalita ganina. Hala, uy, naunsa na ko rin tao ni mga panghitabuha din eh. Mabuhay pa kakato si Senyorito Stanley. Ganahan ko ining kwintasa. White gold. Unya, may pendant nga diamond. Wow! Kanindutan
Daghan yung kay mga alahas si Tita Nympha. Kung magkuha ko og duha o tuluman ining iya mga alahas, nakasiguro ko, dili na siya makabantay nga nawad-an na dahi siya. Kay galaan dapiton ka mo sa pagpaminaw sa uban pang masumpay ning pag-utang sugilanon. Ang laylay ni Mila. Tagsuwat Marites Parba Albores, ubos sa direksyon ni John Caraca Pujanes, Spener Jewel Bense. Recording editor Randy Tayad, soundman Aldwin Nacurda. Dalit sa RMN Drama. Tulaga